Gibutyag sa Zamboanga City Health Office o Provincial Health Office sa Surigao del Sur nga nagtala na ang maong mga ahensya og unang kaso sa MPOX. Ani ang report. Gikumpirma sa Zamboanga City Health Office nga dunay unang kumpirmadong kaso sa MPOX ang syudad. Kini human migula ang laboratory test sa mga pasyente nga gihimo sa Research Institute for Tropical Medicine. Matud sa CHO, ang maong pasyente wala kunoy travel history. Nakasinati kini og hilanat og katol-katol sa lawas niadtong July 6. Hinoon padayon kini naga-recover. Apan upat sa mga nahimong close contact niini ang gipaubos sa close monitoring bisan pa asymptomatic. Samtang gikumpirma sab sa Provincial Health Office sa Surigao del Sur nga nagtala na ang probinsya og unang kaso sa MPOX. Sa gipagulang Public Health Advisory, nagpakonsulta matud pa ang pasyente sa usa ka health facility diha nakasinati og rashes, hilanat, fatigue ug sore throat. Apan nasuta nga dunay kini travel history sa mga lugar nga dunay confirmed MPOX cases ug gilayon silang gitest. Gi-isolate na kini karon og padayong ginatambalan. Gipailawom na sa close monitoring ang mga na-contact trace sa PHO nga nakahimamat sa pasyente. Giawhag sa otoridad ang publiko nga padayong sundon ang minimum public health standards sama sa paghugas og kamot ug pagsuot og face mask sa mga dunay sakit. Gilayon sab magpa-check up kung makasinati og simptomas. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.